Another real talk na punta mga kaigsuunan. Sakit kayong hunaon nga hangtod karon daghan pa sa atong mga kaigsuunan nga Katoliko ug mga dili Katoliko nga wala pa gyud kakaplag sa kamatuoran may tungod sa pagtulon-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ilabi na sa atong mga igsuon nga mga Catholic faith defenders. Apan unsa man pagkaunsa ang mga kaigsuunan, ang ilang pangulo sa simbahan, ang ilang pangulo sa ilang gitawag og relihiyon nga Romano Katoliko, ilang man gitawag og Holy Father nga matud pa sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw mo pagtawag og Father ni bisan kinsa dinhi sa yuta kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Stang surambawa gid mga kaigsunan. Mabasa ka na sa Mateo 23 bersikulo 9. Ang atog yung Ginoong Hesukristo may gasulti ni ana. Busa mga kaigsunan alang sa mga open-minded ng mga Katoliko, pamalandungin na ninyo tungod kay ang atong kinabuhi mobo ra kayo o sa kaadlaw niya na moatubang ta sa hukmanan sa atong Ginoong Hesukristo. God bless us all mga kaigsunan. Katawa ko ini nga sulpot ba? Ano man iyan literal pagsabot ang St. Matthew chapter 23 verse 9. So nahulog nga ang mga tao, kung atong sundon ng pagsabot aning atong amigo ha, nahulog nga ang mga tao nga magtawag og amahan si bisan kinsang tao dinhi sa yuta bawal according sa ato ang Ginoong Hesukristo kung tawag ng literal to pagsabot. So ang tawag sa atong amigo sa iyang papa, syempre dili na siya motawag og papa o gitawag og father sa in English. Ngano man kay bawal man ka. Sa sumala sa iyang pagsabot sa giingon sa Ginoong Hesukristo nga ayaw ka mo pagtawag og amahan ibisan kinsa dinhi sa gitawag sa yuta. So kung bawal buot pasabot nga nakasala ning atong mga amigo nga mga sulpot nga nagtawag sa ilang amahan nga mga papa. So di nila tawag og papa or amahan or father ang ilahang mga amahan. Ang tawag nila choy. Manoy. So, ingon anak di ay. Ingon anak di ay ang tawag ining pagsabot sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. St. Matthew chapter 23 verse 9. Dili. Ngano man, ang atong Ginoong Hesukristo diya St. Matthew chapter 23 verse 9 migamit sa hulad pamulo nga hyperbole. Buti pasabot kada bitong gi-exaggerate niya ang mga tawag ining sitwasyon kay para pagpadayag sa iyang intensyon nga diin kana bitong naghatag siya pagtulunan nga dili ka magpasulabi sa imong kaugalingon. So kanang giingon nga bawal ka magpatawag og amahan, iyang gisaway ang mga Pariseo kaniadto nga diin naghatag og pahimugat ba nga nagpataas sila sa ilang kaugalingon. Nagpataas sila sa ilang gitawag pagkatao aron ingnon nga sila ang labaw nga daw gitawag og amahan. Man ning Ginoong Hesukristo nga ayaw ka mo pagpatawag og amahan ni bisan kinsa nga niadto sa yuta kay usa lamang ang inyong gitawag og amahan. Pero literally kung ato ang tawag ining tan-awon, ang practice sa mga apostol kaniadto wala magbawal, wala magdili sa pagtawag ni bisan kinsang tao nga may koneksyon niya physically or biologically or spiritually. Nga naman kay, di ba, usa sa napulo kasugod nag-ingon, tahura ang imong amahan o ang imong inahan. So, buot pasabot, makita nato, nga diin, ang ilang papa, tawagon nilang papa or father sa tawag in English. Ha? Amahan man na. Normal man lang nga motawag ka o tawag ng amahan sa imong amahan. Sumala pa nila. Kaya mga rason magin sila. Ang gingon na gano'n sa Kristo, si bisan kinsa, di ba? Ayaw ka mo pagpatawag si bisan kinsa. So, buot pasabot, absolute. Kung understanding sa mga sulpot ang ato ang sundon, absolute ang pagbawal. So kung mingon sila nga dili bawal ang pagtawag sa imong papa o papa or father, so buti pasabot kanang giingon St. Matthew chapter 23 verse 9, dili na siya absolute. Di na siya absolute nga bawal gyud ka mo tawag og amahan ni bisan kinsa dinhi sa yuta. Number 2, pwede ka mo tawag og amahan sa mga tao nga ni connection in terms of faith. Tanawa again kato akong yung ganina Acts chapter 7 verse 2 and Romans chapter 9 verse 10. Si Isaac gitawag nilag amahan, si Abraham gitawag nilag amahan. Onya pagkahuman kining ang mga apostol kaniadto Saint Paul and Saint Peter, si Saint Mark gitawag nga anak ni San Pedro bisan pag dili siya anak sa unod. Si tawag ining si kining Timothy gitawag og anak ni San Pablo nga bisan pa og wala si koneksyon sa dugo, wa mo asawa si San Pablo. So buti pasabot, pwede kang mutawag og amahan sa mga tao nga diin walay pagsupak sa gisulti ni Kristo
nga ayaw ka mo pagpatawag og amahan ni bisan kinsa dinhi sa yuta. Provided nga wala ka nagpataas sa imuhang gitawag og galingon sama sa mga Pariseo nga iyang gisaway sa St. Matthew chapter 3 verse 9. Nga naman kay ang mga apostol kaniadto, ang mga tao kaniadto nga nagbitbit sa maayong balita gi-consider sa mga apostol nga gitawag og amahan, di ba? 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 15 rather. Di ba? Bisag naa ka mo 10,000 ka mga magtutudlo og mga amahan, apan ako nahimo ninyong amahan sa maayong balita. Di ba? O mabanig yung San Pablo. So kanang pagtawag sa mga Katoliko og amahan sa mga pari, buot pasabot, wala na nakasupak sa giingon ni Cristo St. Matthew chapter 23 verse 9. Nakasupak lang ta sa huna-huna sa mga sulpot. Ang huna-huna sulpot nganuman kay mga tagak man nagpangutok. Mga tagak man nagpangutok. Number two point. Kanang giingon nga Holy Father refer sa Papa. Actually, titulo maguna sa Santo Papa. Title na sa Santo Papa. Murabag ka ng kuan ba? Muraba og kining presidente ba? Gitawag nato og His Excellency, di ba? Ang presidente, ang iyang title His Excellency. Karon, excellent ba gyud ang atong presidente? Dili. Pero nganong gitawag sa His Excellency? Dili tungod sa iyang pagka-persona, kundi tungod sa office nga iyang gigunitan. Mao pud ang Santo Papa. Gitawag sa Holy Father, dili kay Dios siya, kundi sa office na nga iyang gigunitan nga ang nagtukod ni ana nga office ang atong Ginoo nga Jesucristo nga tinuod nga Dios, tinuod nga tao. Subay sa iyang pag-ingon kang San Pedro, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. So, mauna. And lastly, ingon pa niya, mga Katoliko, wa pa doon kakaplag sa tinuod. Kung wa pa kakaplag sa tinuod ng simbahan Katoliko, wa mo gamitong Biblia. Nga naman, kaya ang simbahan Katolika ba ang responsable nagpaggawas na pinakauna na nudlo concerning sa Biblia? Diba? Ang simbahan Katoliko ba ang pinakauna na nudlo concerning Kristo? Kamusulpot lang man mo. Di ba? Sulpot lang man yung mga tawhana. Kanang mga tao nga nanudlog Kristo gawas Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, mga tagak na. Sa hinungdan nga, ang simbang Katoliko nanudlog ng daan before pa mo nangabot. So kung mo't pasabot, kung wala pa nakakaplag ang simbang Katolika sa kamatuoran, wa mo'y tuuhang Kristo ron. Wa mo'y tuuhang Biblia ron. Wa mo'y tuuhang Biblia. So mo na nga di ninyo pwedeng nung wakakaplag ang Katoliko. Kamo ang wakakaplag. Naghimo mong inyuhang kaugalihong kamatuoran nga dili mo ay kamatuoran na nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya instead of motuo o motuman mo sa tama nga pagsabot sa nakasulat, dito naman inumo na tuman sa inyong kaugalihong pagbuot, sa inyong kaugalihong opinion, o sa inyo bang tawag ini mga founders, nga mga pastoy, pag Diyos ba na? May impirno mo ano. Tanaw mo na ng St. Matthew 23 verse 9. Gisulambo pagsabot. Absolute ko, no? So, ang tawag ninyo sa iyong papa day karon di na papa o di na father, kundi Choy. Kayabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.